Ipadayon yun sa Mandaue City Government ang paghawan sa mga fish pen sa wetland area sa may barangay Banilad ug Kabangkalan. Gitumbok kining rason sa pagbaha nga nasinati sa silingang kabaranggayan. Anang live report ni Nico Serino. Nick. Yeslan aron masulbad kining problema sa pagbaha sa Mandaue City, solusyon sa dakbayan kining pagpahawan gyud sa wetland area nga mo'y suyupanan sa tubig. Apan ang problema karon kining nagkadiyang mga istruktura sama sa mga fish pen ug mga negosyo. Nagpahigayon og virtual meeting ang Mandaue City LGU sa pipila ka mga lot owners sa wetland area sa syudad. Gipasabot sa dakbayan ang plano nganong gikinahanglan ang clearing operations sa maong dapit sa may Banilad, Kabangkalan area. Kahinumduman ni atong Setyembre na sinati ang halapad nga pagbaha ug pagsuyla sa tubig sa kasilinganan nga mga dapit. Naguba pa ang parte sa koral sa kilid niini nga subdivision. Gitumbok nga hinungdan ang siltation sa wetland area ug wa na kaayoy kalutsan ang tubig nga napondo sa maong lupa nga bahin. Giingong tungod sab kini sa presensya sa mga fish pen nga gipamutang sa wetlands. Tungod kay grabe na kayo ang lapok ug bas nga naa sa Banilad nga wetland, mao na nga moapaw. So the marching order of the mayor is to clear the wetland area from the illegal fish pens nga naa didto. Pasabot sa legal officer, nakasabot ra ang uban nga mga tag-iya sa plano ug misanong niini. Apan subay niini, ang tinguha nga hingpit na gyud nga maklear ang mga fish pen ug di na sab mo balik sa pagtukod. Atong kamiting ganiha, all of them consented to the dredging, the silting, and the removal of the illegal fish pens in the area. All they ask is that once ma-remove, dili na mo balik. And that we gave our assurance to them. Duna hinoy assistance kay hatag ang syudad sa mga maapektuhan nga nagtukod ug nagnegosyo sa mga fish pen. Lan sa pakikig-alayon sa syudad sa DPWH, gitarget nila nga Enero sunod tuig kasugda na kining dredging ug desilting sa wetland area diya sa Banilad ug Kabangkalan nga lugar sa Mandaue City. Gibanabana nila lan nga mubana mulanat ug moabot sa 6 ka buwan kining dredging operations ug desilting operations. Una sila makahimo og significant changes sa matud pa pagsulbad nining suliran sa pagbaha diha sa maong lugar. Lan. Okay, daghang salamat Nico Serino.